Mao aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mao ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mao ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kay daghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Matagsaw sa adlaw. Nahibaw ko nga buhaton nimo ang tanan aron makabalik ta. Dili tungod kay na in love ka pa nako, kundi gusto lang nimong ipamatuod nga makuha nimo ang tanan nimong gusto. Nga nag-insultador naman kaayo ka. Tungod kay nagtuo kang importante ka pa sa akong kinabuhi. Pwes, sultihan ti ka, Claire. Dili ta nang butang nga gusto nimong kuhaon, imong makuha. Kent, Claire, dili ko gusto nga pasakitan ka. Pero kinahanglan mahibaw ka nga wa na'y paglaom bisan gamay nga magkauli pa ta. okay. Okay, pero... Dili na gani mo nga makisuod pa ko nimo isip igala. Kent, I'm sorry. okay ra. Okay ra. Sige, bye. Sorry, Claire. Pero may tag-iya na ang akong kasing-kasing. Ay, dili ba ka kumatuwad ini sa patusa? Maayo lang untag dili siya sa puton nga magtan-aw na ako. Ay, husto. Aron dili siya sa puton nga magtan-aw na ako. Mag-lipstick sad ko, bi? O niya, mamulpos. Maayo gani kay nadapan ako kong pulbos. O niya, nasa akong lipstick para TikTok. Okay na? Gwapa na kaiyasa. Sige. Pwede na ito bangon ang dragon. Hala no? Kalisod ba ilakaw ining taas nagtakong eh? Ayesa? Oh, uy. Kent, ikaw maguday na. Kuyawan mo ng tanin mo, uy. Grabe yung sige kag-reaction. Para nagsulob lang ko ining Buddha. Nga na nasulob magkaana. Kuan, git ba sulob mang kuan ni? Mao nang buda ni Kara, dili ba? Nganong imo nagsulob? Halan no? Balik-balik lagi di mo pangutana. Kang Kara lagi ni. Unya, kasal mo na ni Kuya Hans di mo karong adlaw ah. Mao tingali nga yung nagipasulob na ko. Hubuan na. Oh, unsa? Wa ka pa man kapatid sa magsulti. Hubuan na. Dili maayo nga magsulob ka anak sa tubangan, Kuya Hans. Nahibaw ko nga napugos lang ka sa pagsuloban na. Sayop ka. Wa ko mapugos sa pagsulob ini, uy. Tungod kay ang tinuod, giganahan ko nga masulob ini. Excited sa ko makasulob og boda nga mahalon, no? Kay kasiguro ko nga baratuhon ra gid unya ang mahimo na kong boda kon maminyo nako. Kay pobre ra baya ko. Okay, pobre man ko. Pobre sa mamahimo na kong bana. Gusto jud kang mabiktima ka ni Kuya Hans? Bad boy na lang magyud kayo na imong Kuya Hans? Suma. Kung umsi ang gibuhat nimo. Ayesa! Oh, gitawag na ko ni Kuya Hans nimo. Ayun ako pag ni. Bye. Nganong tanan akong gusto mo palayo man ako tungod ni Kuya Hans. Una, si Kara. Karon, si Ayes ang saba. Hello, Sir Hans? Ni anak ko. Sud! Sir, tanaw ako. Mura nagkikog tinuod nga kaslon. Sir, angayon ko ini mong boda, no? O, sabi akong buhatan ron. Imo ko picturean? Sige. Mapasok ko si mga tabangan, ha? Pagpuyo! Okay.
magpuyo good. Sir? Anong may tutukan ako? Mahal, tanawan na niya sa magasin. Uy, buta mo nas kasal, mahal. Nindot kayo, no? Kung makaunawa na gani ka nga pakaslan ko, gani ang akong gusto nga buda, ha? Unsa? Kasiksi, ana? Oh, di pa ka, ana? Doon na kay sexy nga bride? Pero, murag, siksi rin ka na para nimo eh. Oh, okay. Ikaw na lang ipagbuot, mahal. Dogans! Niya may ki-deliver nga box dog para imo ko nun eh. Taguan na ng imang, ha? Kay Buda na ni Kara? Unsa? Uyang ganong taguon man. Basta lang. Taguan na ha? Kay ako na i-surprise ni Kara. Uy, hala, magminyo na mo ni Kara dong Hans. Unang, nagplano na ganay ko nga mo propose niya. Ug unya, human ako og propose. Ako daw ipakita niya kanang Buda. Uy, kalain. Imo siya pasulupon og puda nga wa siya mahibaw. Nakasiguro gid ko manang imang nga ganahan gid siya na maong Buda. Muna iyang gipangandoy nga Buda nang. Namatay si Kara nga wa siya may bahay na ng maong Buda. Sugod na sa kulpa ko ini. Miyas ko tamasanis kamatayo ni Kara. Maayo tingali nga ako na lang kumbuon, Sir Hans. Ayaw! Ha? Oh, sige, dili. Dali naman sa kong hangyoon ba? Nahibaw ka ba? Wa pa. Sige, padayon, Sir Hans. Sorry sa pagtubag dayon. Sorry. Lingkod ha. Okay, sir. Malingkod ko. Unsa man ako paglingkod? Hangtos paglingkod. Di ka makamao? Kuan ba kanang unsa man ako sa paglingkod nga mura ko og si Kara. Nag-ingon bagod ko nimo nga sundo nimo ang liningkuran ni Kara? Okay. Ako na lang liningkuran. Kabadoy gid mo liningkuran eh. Unsa taman kung badoy ko liningkuran? Ako may liningkuran, dili man ni imo. Tabian na gid mo sa. Naan ko'y ba? Mang mutabi gid ko. Ingon ini gidi ay. Ang mga problema akong dako ta. Unsa man akong buhaton? Para magkasabot na may si Kuya Hans. Ay. Hello? Ken, anong kiingon mo ko ni mo ini? Claire, wa pagit ka makasabot. Kapila na ako gabalik-balik ni mo. Tanan na tong gusto, dili na itong makuha. Ug mauna ang sakit na kamaturan. Sa uwi na lagi. Dali raman kang maulian kung buwagan ta ka. Lahi na ko sa una, Claire. Lahi na ang dagan sa panahon. Lahi ng sitwasyon. Ugmayan ang mahibaw ka. Na kung makasakasaw sa katao, doon na yung kay paabuton nga baos. Sobra naman ning imong pagbawas na ko, Ken. Dili na ni baos ang ako, Claire. Mauna gyud ang tinuod nga sitwasyon natong duha. Mag-iyahin kag sulbad sa atong problema. Padayon sa unahan nga wa nako. Bye. Hello? Hello, Ken? Hello? Daw! Daw! Saan naman taon? Lagi uy! Saan na? Uy, sa taon ka. Uy, mahurot taon ka buha ka itong mga baso, mga kanana na nun. At itong mga flower base. Dili yung saan nagkalakihan mo ka. James, dili naging siket na ako. Hey, taan ang kunmiingon ni mo, anagaw nga wa nagigay paglaom ng Ken. Ito nagnain mo. Dili ko, siket ako. Sasay! Sir Hans, dali pa ka matug. Ablihin ang kabinet sa ubos. Unsa naman si buhato na to, Sir Hans? May gibuhat ka ba? Wa di ay. Dili man di buhat yung maglingkod, no?
Uy. Hala. Mga ilim nun man lagi ni. Red wine na. Magpili ko sa. Abli. Hala? Imo kong hubgon, Sir Hans? Uy, ayaw lang intawon ko paim na, sir. Uy. Na, magmahay gud ka kung imo kong paim nun. Mas magmahay ka. Kung dili ka mag-abli ko sa red wine. Lihok na. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!